Eh, utong! Utong! Ah! Ah! Yung sa ibaw, ito, kay layo pa kayong hospital, wala. Uy! Uy, sir, ma'am! Lolo, uy, pila ng mga nakay nakakaroon na dyan. Mga anak na jud ko Oh. kay mga nakay. 13 ka buwan. Timing. Kung adto mo sa ospital, pero di pa pagkalayo ato pag sa unahan, sa, sa kinon pa, liko-unon pa. Ari na lang mo sa mo ang clinic. Among clinic, affordable na. Ya, good kayo ang amo ang service. Dali, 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 dali. Ang mga ato namin kay mga anak namin sa kaluan tubol. Asa man jud? Yari sa unahan. Aw, dali, Ah. dali. Adi na, adi. Ma'am, sir, kan ano yung mga nakay? Oh. Man, clinic ninyo, ma'am? Mao, mao ni sir, kagawas Clinic nga sir. low budget. Mao ni sir, sa nga. Kwan, mananabang raman gud sir, mananabang ra ba? Mananabang. Wow. Kinsa may Kinsa may mananabang ani, ma'am? Ikaw? Ang ako ang bana sir, kay ako ang ako ang Ay, bana. sa sa sa. Ang ano usa problema, sir? Ko ka nang ako ah. Bay. Ay, naulong asawa. Sir, ginabuhi ang guwapa Kinsa may naman, sir. kinsa may mananabang ika ako. Di na anak, mga Oo, lagi oh. Sige, Sige, sige. Problema ka sir, imo na. Kaanak ko nan. Ay sa, magsulo ko costume. Ah, sila to ko mga. Magsulo boy. Ayo. Utong na haron. Ayo, ay kablaka kay expert ko na. Ay, dali assistant ko sang ko assistant ko. Oh. Di ba? Oh, di ba? Oh, okay kay na. Abot na kadto kay. Ako ni ako ang bana po Oh. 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 Bisag human mo gilis nanganak na. Wala ba? Sige, sige. Ika ika ba na? Gunit dire. Imong gunita kay igutong nga na. Ma'am, asa man kani ko kita? Uy, ika assistant. Ika sa bata diha. Wala ko lang. Diha. Sige, sige, sige. Oh, gi utong. Utong. Napa jud na utong pa ko. Sige, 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 utong. Napay, napay, lugaw. Naunsa man tiyan sa mga asawa? Sige, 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 utong pakaro kini. Kani, kani. Kani, kani. Murag, tataas ni, tataas. Oh no. Manang amo ah, manang pitsil. Susi ang tiyan. Sige, ma'am. Utong pa, ma'am. Asa naman ang bata na? Kani, ma'am. Dako, dako. Rin yung asa, ma'am. Hulat, ma'am. Hulat. No, no, no. Hala. Ang amo ah, manang galon. Ma'am, napagisod, ma'am. No, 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 no. Sige, sige, sige. Hey, hulat. Na, manang termos. Ang amo ah, ng termos. Lagi ni tubig, siguro ng tiyan si mga asawa. Sige, sige. Wa pa man din ninyo siyo. Kani, ma'am. Murag mauna ni, ma'am. Sige, sige. Sige, dako, dako kinitiyan, ma'am. Sige, sige. Sige, dako kinitiyan na, ma'am. No, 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 no. Pag na, manang speaker na mo diha. Uy, sino pa din na? Puso na. Dili ka mo love. Anong di man na Asa man na tong baby love? Nabudol man siguro ka. Dili siguro na Baog siguro ko, sir. Di ka buntis, no? Nagpanggap siguro na siya. Sir, aron dili ka biyaan. Lima ka, sir. Pagko, ko, lawom kayo. Pagbuhat na. Pagbuhat tayo mo. Dili lang. Dili lang. Hindi ka kaso. Buhat ka.